Good morning mga busing! Kaunta busing! Oh? Atong sudan busing oh. Escabeche na parrot fish. Siyempre dili mawala niya itong kan busing. Kanang old model ba nga pagluto. Sinugbang nga oh. Guwapa kanya busing. Sinugbang atay dahil parrot fish busing. Yang giputos ko siya dahon saging. Oh, kitams. So mga utan yung mga busing. Mahaw ta. Oh. Tara. Yan yung liver. So mga unta. Kemudian pamahaw na busing kay kami ani karon pa. Atong suwayan atong bagong recipe busing. Nya atong escabeche pasar na sa color busing. Kamu mong tanaw dia, pasar ah. Oh. Ngayon ta busing. Tayo atong suwayan ta tay. So dagat pa busing oh. Oh. So maro to mo busing. Mahaw ta. Salamat kayo. God bless.